Hello mga ka-listeners, maayong adlaw no. So maayong sabi oras ron. Alas 10:51 mga ka-listeners, og pasensya kay wa gyud ta ka-upload itong pagkaugma atong sa to adlaw Lunes, ha? Nagtan tag Miyerkules mga ka-listeners. Kay dili ko makamix man gud kay napuno akong cellphone. Napuno na pud mga ka-listeners, mo na nga wa ta ka upload no. Nang delete pa ko mga ka-listeners, nang limpyo pa ko sa phone storage kay grabe napuno gyud nya. Lahi naman ito upload kay tagas naman og gig ba kay 720 naman no, 720 ang video resolution no, 720 di gani makay 1080 kay og 1080 di gyud madaog na no, bugat na kayo. Sa una kay 360 naman to, gaan na siya nga kuan no, pero karon kay 720 na para tinaw-tinaw sad ba. Bala og dili kayo kuan, dili kayo nindot atong vlog kay pang introduction naman mga ka-listeners no. So karon nagsuwat na ko mga ka-listeners na o resibo, usa ka resibohan ni nga mga kuan, mga wala na ako gi-appeal tanan mga comment mga ka-listeners kay digid paigo ag suwatanan no. Muna nga kinilang mga nang comment nga ato i-shout out. Pasensyain ninyo nga mga mutaas-taas niya itong video ron kay katapos ang sumpay naman po ni mga ka-listeners no. Nya pagbigyan nato ni mga nag-comment sad kay taud na nga wata ka basta sa wata ka shout out ani mga nag-comment ba kay di man matiman-an gud kay daghan ba usa gud ka resibuhan napay jud uban ani pa malista kay kanang kasagaran kay user may nakabutang mga ka-listeners na mga nag-comment ba pero user ning tatak kay tingali ko ano siya kanang wala sila'y handle ba sa lang channel mo nang user ay nakabutang no. Yeah, di na to mabasa o kinsa na kay letter M mo rin nakabutang, letter R mga na ba kiniuban kinamdri mga ngan no. So mo lang na akong gisuwat nya napoy mga uban niya ni nga nasuwat na ko ang comment no, pero dili kayo daghan no, murag mga tulo ra man sa nakabuok nya. Magbasa sa ko sa mga nagpa-shoutout mga ka-listeners no, kay atong i-shoutout na para kuan sad ba maangay sad no. Pasensya kayo kay karon pa ta ka-upload nya sa mga di ganahan sa tong vlog no, i-forward niyo dito sa drama kay para kay kabaw ko excited mo maminaw sa katapusang sumpay no. Nya mao lagi ni ang katapusang sumpay sa drama nga inyong giatingan. Mao na gini no ang inyong gika hinaman nya sa mga ganahan pud mobalik og paminaw, naka-playlist naman no. Bitaha na inyong balik og paminaw gikan sa part 1 hangtod sa 15 kay wa gyud ni bugto gyud kung naka-playlist na no. Hindi naman mo magpaabot og sumpay kay nahuman naman no. Mao naman ang katapusan no. So naka-playlist tanan, i-play lang ninyo maminaw mo balik para wala jud nang wala hassle ba kay cross up wag sumpay ha. Wala hassle kay na kompleto naman. Nya basta na ko ang mga nag-comment ni pero shout out lang nato kay on lagi di ba kaya og isuwat tanan mga comment. Mita man tong wa pa maguba tong ang isa ka cellphone kay mabasa man gyud nato nga sayon ra. Okay, ang una mga ka-listeners no, i-shout out si Yung Dilamente. Shout out ni Yung Dilamente no, nga naminaw sa atong mga drama. Nya si Edwin Pancho no. Shout out ni Edwin Pancho nga always siya ning naga-comment no. Makalimtan lang kay di man pagkatimaan nyo to sa kadaghan ba niya. Maghunahuna pa bitaw pod sa uban nga sa mag-edit pa no. Di na masud sa unahunag appeal no. Nya si Yedrian Benedicto no. Yedrian Benedicto. Shout out no, salamat sa pagpaminaw. Nya si Giselito Casas no. Shout out Giselito Casas, salamat sa pagpaminaw. Nya si Saisi Morales no. Taud-taud na po si Saisi Morales, salamat kayo no sa kanunay pagpaminaw. Nya si Marlon Suko no. Shout out Marlon Suko, always nagapaminaw po ni. Nya si Gisa no. Kanunay po si Gisa na minaw no. Nya si Liz Lonsaga,
Shout out Liz Lunsaga, salamat sa pagpaminaw. Unya si Sammy Pili, no? Ni comment siya, idol next na pod i-upload ang Balintawak Jack. Lihog lang, no? Wagi ko'y kompleto aning Balintawak Jack. Na ako'y na-record ani sa una, kuan ra, katapo. Kuan na kanang murag tulom to zero ka part nga paingon nas katapusan ba. Arkanse kung atong i-upload ni. Kay dito nas katapusan mga ka-listeners, no? Unya si kuan na pod, pasensya kayo no, dito kahatag ang request no. Kay katapusan na may akong na-record ani. Kining Balintawak Jack. Unya si Japs Lamente, shout out no, Japs Lamente, Laurente. Japs Laurente, shout out no, salamat sa pagpaminaw. Diyan i-comment siya og agenda loads. Wala na may update si Amigo. Si Amigo kay naguba yung cellphone mga listeners, no. Mga gwapa drama iyaham na. So naguba ko na yung cellphone mo nang agyang mga file na dito atong cellphone nga naguba mo nang wala siya naka edit na. Mo nang wala na masumpayin itong mga gwapo o itong mga kalag nga bunguton, wala niya masumpayin kay nakuan ang iyahang cellphone naguba. Nya yang file dito na dito tanan sa cellphone nga naguba, no. Muna nga. Pero share mo upload ni pohon. Kay iyam jutong ipayo kay sayanga man pud og di ni tiwasaw, no. Muna nga paabot lang sa maong drama. Kay iyaha man gyud ang ibalik mga ka-listeners. Kay iyaha man ang nahuman na, no. Diba po pwede ako na po mo-upload, no. Iyaha naman ang nasugdan, no. Muna nga paabutan lang, no, kay mubalik ra si Amigo, no. Pohon. Unya si kuan Skywalker Spandone. Sakto ba niyang pagbasa? So, salamat kayo, no? Pagpaminaw. Nya si Linila Omega, no? Nya si Inorcans, shout out, no? Nya si Anil Bulhano, no? Si Anil Bulhano, kanunay siya ni nag-comment. Karon ako nakabasa kay di man ko katimaan gud sa uban tong sa kadaghan. Salamat kayo Anil Bulhano. Aun sa may basa ni Ani Bulhano, ula Anil. Nya si Chinaya Rins, no? Shout out ni mo Chinaya Rins ug ni Luel Pinyapel, no? Shout out Luel Pinyapel nya. Yun siya, good morning idol. Shout out ko sa Pinyapel family. O shout out ko no Pinyapel family shout out mo ni Luel Pinyapel. Unya si Clotilde Dilandas, no? Shout out Clotilde Dilandas nga kanunay naminaw. Unya si Gwen Birana, kanunay siya ni si Gwen Birana pero karon pa ko nakabasa, no? Si Charlene Pacana always ni, no? Unya si Danila Gonzaga samot, no? Tagtao din na sila nga mga commenter, no? Unya si Aldrin Kikoy, no? Kini po si Aldrin Kikoy kanunay siya ni. Karon pa ko kabasa kay mo katimaan gud sa mga uban, no? Jean Ruiz, taw-taw na po ni Jean Ruiz, no? Shout out, no? Balik ko ito, shout out ni Gwen Berana, Charlene Pacana, si Danila Gonzaga, Aldrin Kikoy, no? Shout out niya, no? Si Jean Ruiz. Paspaso na nato kay hapit na mo 10 minutes. Shout out ni Dinim Oriendo, no? Kanunay po si Dinim Oriendo, no? Salamat sa pagpaminaw sa mga drama. O si Eve Pancho, no? Taw-taw na po ni. Salamat Eve Pancho. Na po isa Edwin Pancho, no? Parihan na sila mga Pancho. Shout out, no? Eve Pancho, Edwin Pancho, shout out, no? Nya si Roger Pino. Igunsa ka na siya ni Glenn Pino, no? Director sa drama nga aning dramahan, no? Glenn Pino. Kasi kapilido sila ba? Roger Pino, shout out, no? Ni comment siya, idol please upload sa Ramini og Dioscoro. Wala kita ning dramahan, no? Roger Pino. Aning Ramini og Dioscoro kay tawag dugay naman ni sa una na wa pa may live streaming dito sa una. Lisod kayo ang pag-record kay ang maka-record sa una katulad mga naay cassette, no? Cassette radio cassette ba? Naay recorder. Sa una kay naka-record ko ginagmay ito kay palit ko sa unang Walkman kanang nasa Bombay bitaw nga mga Walkman palit ko na kay maka-record lang. Pero mo lagi guba dayon. Muna, nakoy na mga na-record sa una mga introduction ra. Why di magsilbi ni. Bitaron kay na cellphone naman pwede ra mo sa live streaming ba yan, no? Pasensya kayo sa imong request nga rami ni ang batang bronze og Dioscoro, no? Onya si kuan si
Miraflor Atilio, no? Shout out, no? Nya si Angelica Birami, shout out. Og si Celine Patalinghog, no? Igunsa ka na siya ni Boy Lino Patalinghog. Nasa DWHP, no? So, Celine Patalinghog, shout out, no? Si Palami Ay Drama, no? Si Palami Ay Drama, kay balo naman mo, no? Nasa channel, no? Nya, congrats ni Palami Ay Drama, kay na-monetize, nanay ads iyahang channel, no? Monetize naman na, pero kuan lang na murag na sitawag ni na hold kadiyot, no? Na pending ba to kay wa pa siya nakakompleto sa requirements, no? Nya karon kay okay na, no? Shout out ni Palamay Drama ug salamat sa imong pagpaminaw sa ato ang mga drama, no? So kanang kugihan sa si Palamay Drama mag-edit og kanang mga drama sa iyang channel, no? Shout out Palamay Drama ug salamat sa pagpaminaw nya. Congrats kay Nana Joy Ads, no? Suportahay po ninyo mga ka-listeners si Palamay Drama, no? Nya si kuan si Umay Cherry, no? Umay Cherry, no? Silent listener here from Bohol, taga Bohol. Silingan na dayman ni taga Bohol, no? Nya nasa Europe, nasa sa Europe dai. Nya usa tanang taga Bohol, hapit na ang Mayo, mamista na ta, no? Daghang pista sa Mayo mga ka-listeners sa Bohol, no? Sig asang dapita nga lugar sa Bohol basta Mayo. Magsunod-sunod ang piyesta, no? Nya daghan kaayo ang mga mamistahay sad, no? Kay mao man ni lingaw, no? Mora ni higayon ba nga makakauntag lami-lami ba, pero ako wa ko hilig pamista. Di ko tiglaglaag, di ko hilig pamista, gawas na siguro og kanang sa kato sa una. Kay na may mga kauban nga mga hagad, no? Nakauban na gid po sa unang pamista murag katulo ba to? Lingaw po kayo, no? Dili lang kay ang atong toyo kanang mamista ta kanang makakaon ra, kundi malingaw po ka sa mga lugar, no? Lain-lain nga view sa Bohol ba, no? Kay labi na nako tagsar ko makalaglaag. Malingaw ko, nalingaw ko atong time mo to naabot og katulo pamista kay nalingaw mo kay kuyog ba. Makasuroy og laing lugar bitaw mga ka-listeners. Sa una pa to tong nako trabaho pa ko sa mall kay na may mga kauban nga hilig kay mamista ba na kuyugon ta, no? So nakakuyog jud ko katulo sila to sa una. Malingaw kayo, no? Nya salamat ni kuan, no? Ni Umay Cheering nga naga-comment, no? Taga Bohol, shout out, no? Nya si kuan si Kat Serie, no? Naminaw ni siya sa Mangtas, no? Si Kat Serie naminaw po ni siya sa Matagtakdol sa buwan. Hilig ni siya mga horror. Nya si Moto Bombom Vlogs, no? Moto Bombom Vlogs kanunay po ni. Walang iko katimaan kanang mag-shout out ko kapitaw kay siyempre daghan makayo gud, di ko katimaan ba, no? Pero kanunay ni si Moto Bombom Vlogs, no? Salamat kayo. Nya si Maricel Awira, no? Kanunay po ni, no? Salamat. Nya si Shenko. Idol ganahan ko makadungog atong drama nga ang kasika sa tungang gabi, taon-taon na po ni mga drama, no? Kalimot ko sa tuig basta kay dugay na ni. Wala gid ani imong request, no? Basta mga taon-taon na wala gid ani kay wapay mga live streaming sa una, wa pa po'y mga cellphone, ha? Una nga ang maka-record sa una katong yun ay mga cassette recorder, no? Ano mga cassette player, Walkman nga na ay recorder, no? Mao gito makapabor og record. Unang wa kita nang mga request ninyo nga mga dugay na mga ka-listeners. Nya shout out po ni Juan Roxanne Cruz, no? Kanunay po ni si Roxanne Cruz ug si Daniel Lugam. Shout out po ni Daniel Lugam, no? Sige si Noel Bituya, kanunay siya si Noel Bituya naga paminaw. Ug si Mars Jackie, no? Taon na po ni. Si Mirami Minales, no? Nya si Neil Alolino. Taon po ni si Neil Alolino na, no? Karon pa ko kabantay balik, no? Nya shout out po sa mga taas yun kayo mga ka-listeners atong kuano. Ato ang intro niabot hapit na 15 minutes, no? Di na lang ko sunod na lang pog shout out mga ka-listeners, no? Labi na sa mga daan atong listeners kay balo naman mo, no? Kanunay man mo ma-shout out, no? So sa sunod na lang pod. Balik ko na ko salamat ni Isim nga nihatag og pangpalod og ni Ma'am Cecil Rubeno. Nya mo na to mga ka-listeners kay 15 minutes na. So di na tabaglangan paminawan ninyo ang katapusang sumpay sa Ang Gugmang Buta Dakog Mata.
bukod ikaw inday o ako nang naasawa. Hi! Kumusta? Di na punta sa usama sa naandan. Ang angay nga dili na to malimtan. Ang pagpasalamat sa langit nung amahan tungod sa tanang grasya nga atong narawat labi na sa gasas kinabuhi. Lord, salamat! Nagadayeg, nagasimba og paghimayaon gyud ang imo ngalan Ginoo. Okay, magsugod na ta. Ang miagi, bisan wa mo pasabot sa matuod si Don Solatorio kang Rigner apan gisabot na sa nawahi nga dili gyud ay sila ang tag-iya sa yuta nga gitukura nila ni Imon og Gusting. Hinungdan nga naglibog si Rigner kung unsay iyang buhaton. Si Blas usab dito sa barangay hall nagpakisusi sa matod nga ngalan sa tag-iya sa yuta. Unya, miabot na ang adlaw sa kasal ni Titina ug Undoy. Busy gyud ang tanan sa pagpangandam. Dito sa simbahan, nagsugod na og paso si Titina dihang miduol si Undoy kang Usting og nisulti nga naa si Blas. Tingalig kunog na ausap si Rigner. Gikuyawan si Undoy. Mga igsoon kasama higala niya na gyud ang katapusang sumpay ning atong sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Ingon anak gyud na. Sige na. May anas tintin. Doy. Tay. Doy, hindi anas Blas. Okay ra tayo, Usting. Usay okay. Basi may asigner. Unsa? Undoy. Undoy, si Tintin. Oo, Daytin. Undoy. Sige din. Gunit sa kamuti, Undoy. O diretso na sa altar. Oo, Lin. Daytin. Tala ka to sa altar. Oo, Daytin. Naon sa mga uy. Mura makagwasi mong kaugalingon. Oo. Huwag ka malipay. Lipay, uy. Mga nagutaw nga. Nana, andoon na sa altar. Pagtur dong Rigner, ay. Ay na lang pag-ari sa simbahan dong. Sakitan lang ka. Dili mahimo, Blas. Nagpaingon ako diha. Pero dong, yan ang muwari pa man ka. Dili ko makatugot nga makasal si Titina og Undoy, Blas. Kusa? Pastilan dong. Ang buot ni mo ipasabot. Imo babaga ng ilang kasal. Na! Oh, hello, dong Rigner. Dong! Naap ka diha? Di apa ko, dong. Hello, dong Rigner. Wa na. Sakay may tabuor mo abot siya. Hain man ang imong pamanhon nun, Titina. Ni Ara Padre. Ako, Dre. Kamo ba? Ang kaminyoon sagrado, dili komedya. Hain ang imong pamanhon nun, Titina. Ni Ara Padre. Ako, Padre. Kamo ba? Ang kaminyoon sagrado, dili komedya. Hain ang imong pamanhon nun, Titina. Ako bitaw taon, Dre. Siya lagi, Father. Si Undoy. Noon sa mga Dre, nga manoon ka. Ako, pamanunon kong Titina. Nga nung di mo kamutuo. Siya lagi, Father. Sure ka? Oh, Father. More ko no. More, Father. More pa. Siya gudi ay. Sorry. Ay, pinagaba. Wa gabae. Padre, mukasal ka nung dili. Mukasal, uy. Nga kong dili. Ayaw lang kong dali-dali, Paluhod mong duha. Oh, mangluhod na, Doy. Daytin. Oh my God. Tilimad na ba kining hapit na moabot ang katapusan? Naapay coronavirus, unya karon. Dahil ka ng imposibleng butang nga naitabo Ginoo. Mao na ba dito iga ang Year of the Impossible? Matuman ang imong pagbuot Ginoo. Sugdan na nato ang seremonya sa kasal. Thank you, Padre. Palaman nung ako, be. Hindi pwede. Ikaw, Titina, dawaton ba taon niyo mo ning tawhana? Ay, butay yung taon, Padre. Ayaw pagbuot. Titina, unsa ka ba ning taon? Dawaton ba taon niyo mo kinitawhana nga mahimo nimo kapika sa kinabuhi, sa kasakit o kalipay? Tando na yun, Tin. Oh, Padre. Wa pa ko mahuman. Wow! Dili pa pwedeng mutubag. Wa to'y labot. Nga naman, Pads. Ayaw na lang pangutana. Hilom na lang yan, Doy. Uy. Padayon na lang, Pads. Kay kulbaan ra ba ko? Paghuwat? Litsuan lang kung ikinding, Padre. Ron madali. Ayaw pagbuot. Balik ko na ko sa uno. Aha,
Likos uno. Hilom na lang lagi diha, Doy. Pero datin, niya krus plus. Kasi pag nasa green, babaga niya ito kasal. Unsa? Ikaw, Titina. Sigurado ba kang dawaton mo ni tawanan nga mahimo ni mo ba na? Tingarig magmahay ka, magbagulbol o magbagutbot. Nganong ingon ana man imong pangutana, Father? Unsa man ka ba diroy? Right! Oh. Titina, huwag ka pa pugsa o hulgaan ni tawanan ron na magkasal ka lang niya. Wa, Father. Akong kabubuton nga pakaslan si Ondoy. Ayaw pamakak. Dako sa ang pagpamakak. Wa ko mamakak, Father, uy. Tinuod ang akong gisulti. Unsa man ka ba diroy? Di mo ka butuo. Nagabyado kas kasal na mo ba diroy? Naniguro lang ko, kay lisod na. Hilom na lang, Doy. Padayon palihog, Father. Unsa ito bagdi mo sa kupangutana, Titina? Oh, Father. Ay, year of the impossible. Ikaw, Noy. Clarix oy pader. Oh. Gani mo. Wa pa kumangutana. Pagkasungkaban. Sabi ko ni oy. Tinuod ka ni pare taon. Hilom na lang lagi, aron madali. Sige. Ikaw, Noy. Pastilan. Nao nga. Dawaton ba ni mo si Tina nga mahimo nimong asawa sa kasakit o kalipay hangtod na nga ang kamatayon mabuwag ka ninyo? Oh, pader. Yes, pader. Ay, paggara-gara. Oh. Naong biya ni mo. Sabi nun, saan ka? Sige. Ako na shortcuton. Kaya ba kilatan ta? Kung sigurado na yung katitina, nga way pagduha-duha, bahala ka. Tanawa niya, ibabagmahay rin yung ka. Hala, ay gutom na. Naganda na mong lechon. Asang resepsyon. Uy, tiwasa sa pader. Pabanor ka na mo sa sipsyon. Tiwasa ka. Lagi. Bahala lang ni. Pwede na mo maghawk. Oh, yan na, sa padiroy ka ng husband and wife. Manang asawa ni niya, sing-sing. Niya, napag-ibig sulong, kwarta ba, aras pa. Pagbuot. Ito pataka. Pronounce na. Pronounce. Pwede nagdili. Ay. Basta, may tando na si Titina. Ni, hawk. Hawk na. Biyan niyo eh. Ano, orgabiyado ang kini siya? Dahil, mag-kiss na ko dahil. Pagkasungkaban. Pagkan mo ko di mo. Unsa mga padiroy, o pagalita ka hawk. Ay, sanda Muha, butitina. Sige na, Doy. Naong biya ni mo. Sabi pa niya, oy. Pader, gusto kayo kihagkan ako, pader? Pasulti lang. Unsa? Diretso na, Doy. Ayaw nagpabinaw sa pari. Oh, tin. Oray, tin. Wa, padiroy. Sa ito gisulti mo? Mukis ako, pader. Dili mo hingpit ka maangkot si Titina, Ondoy! Kay Patyos, di ka! Uy. May damang ko ng pisula. Rigdelo ako! Pistula! Nagilog si Rector ang blast sa pistola. Wah, na pistola, Nas! Binuok ko, Undoy. Naigo si Undoy plus oy! Ay, nahanapon na ako! Undoy, dali mo, dali. Titina, palayo mo si Ondoy! Undoy. Dali! Naani mo nga tumo ka pistola, imo! Hala! Nahanapon din mo na tunong ng akang! Adino ako! Tabang! Nagkadugo ka, Blas! Hala! Nadugo ang punduhan ni Balas ay naigo ang for adults ni Balas! Ikaw ang naigo! Patay! Ama! Laboy ko ninyo! Ayaw ko ninyong pusasin mga pulis, ano? Ay mga sir pulis! Daganan ninyo sir mga pulis to! Kay natuli pag-usab si Balas kay yang gipusi lang for adults. Tulian po na ninyo siya sir ha! Laboy ko ninyo! Hala! Ginoo ko! Babantay si mo kalimutan kay mga matay na niya! Bantay! Dalian ninyo! Walay nagtading. Wala namatay. Namatay si Rigner nga gibunaran og pusi lang tangkugo. Wala matay oy. Kuya paano na? Bunaling tangkugo usa baron mamatay. Wala na namatay. Hello. Bye-bye, Rigner.
Salamat sa ako. Uy, babayo! Diri ka Dor, diri ka Toy. Oy, diri boy. Diri gani sa call dali, pangawon mo diri. Kamu diha, okay ra mo ha? Sige, inato na taon ni ha, mandiwol na taon diyang maayo ha. Sige, kaon mo na tamas kinahawat. Dagang bihon di ahon ay. Pansit ug munggos. Kamu diha. Pero wala na anay ha, kaon lang ta. Kamu diha, sige. Kamu diha, sige. Unahan mo. Kamu diha. Sige. Bisihan ni Kusting o puntos patatimas mga bisita. Tabangi ka dito mon. Ingon mas Kustinas. Sira ko na mahibaw sa mga bisita. Wa man puson do. Karon tingno. Wa pagid mawa ang gibati na kung kakuya og ulbas ni tabo sa simbahan. Maayo gani kay nahuman ang kasal sa pagwala ni Regner. Salamat sa Ginoo Len. Nga wa makahimo og mas grabing kadaot si Regner. Pero si Blas, may natungan sa pagbutos tanto nila pero inilugay ni Regner sa pistola. Tugto ida sa ospital. May gani kay diha si Blas nga daling nakapugong ni Regner titina. Kay kuno pa mapusilan yun niya sa kundoy. Ay, pastilan. Ikuyawan ko maayo. Ay, pili na ako may dautan ang mahitabo ninyong undoy kaniha titina. Wa na gitugot sa Ginoo Paimon, maakang. Kay wa kita malimot niya. Kanunay tang misangpit niya. Kung lawas inyong kasal ni Undoy Titino, na may pabuto niya, libing kadol o kawitis. Gusto mang Undoy kwala. Maot na sa Undoy no, hindi ko pabuto. Kagabi ipo doon, iniglakaw sa mga bisita. Kung mamingaw na, mga nindam dyan ka Titindo. Nga no, good. Pero panda po malimos tintin kwala. Kay klaro man kaayo, ana na po na nimo magpabuto. Unsa? Wala yun bisag kinsa pa'y makailaw mo ni mo gikan ako, no? Malipayon ka ba? Undoy. Salamat sa Ginoo. Wata niya pasabdi. Kay wata malimot niya. Kay gitugyan na to ang tanan niya. Waday, salamat kay nimo Ginoo. Salamat niya, day. Kay taliwa sa atong makalisdan na akong mapagsuway sa atong guma. Nagmadawagon kita. Pwede mo, Kis, bisag mabdos na ka? Ganun di man. Kaya ka? Karoon na lang noon nga nakasal na ta. Pwede sa ikaduhang ngabil. Si Ginoo ang uy. Iman, doon man ang ngabil, ubos o babaw, di ba? Ikaw, gid no? Sige na, Kis, makaka. Okay. I love you. Undoy. I love you, Titina. Ikaw ang akong gugma. Ikaw ang akong kinabuhi. Ikaw ang tanan alang ka na ako. O sa atong umaabot na baby. I love you, Titina. I love you. Kulba ka diyan, no? Ingin kong kasal mo rin kulba, no? Bisag nanatay baby sa imong tiyan, pero kulba lang gyapon. Ikaparagod akong duganday. Ito na, Bi. Sugin pitik, no? Mas kusog yung mupitik dali sa ubos, day. Dali, bata na itong buhok ang atong anak. Kung na siya buhok, atong buling-bulingan iyang buhok. Okay, bida, lisod kaayo kung inikawasan ng bataa. Maliwat ni Tatay Usting. Upaw! Naminyo na dyan si Titin o si Undoy Lani, no? Ikaw, nusaman ka?
Ay, ambot, ni mo pala. Jay, ambot. Kabaw baya ko do. Uyab mus manuling. Naamang boy nakakita ninyo god nga nagsigi mo date god kanang mawala kas inyo god magkuyog mandaay mus manuling god ato mo sagingan god. Naunsa ka diha? Be. Ayaw na lang tala ni do. Pahika ko sa imong tiyan be. Iyapag ay. Yabuha pong guna ni mga kong tiyan. Kantahan ta ka. Here comes the bride, 6 months inside. Dinhilang mo ha. Baliko lang niya marungtik paniod to na kay. Manglakaw pamis akang. Muduwa o may titina o undoy. Mga kandeng dinhilang mo. Oy. Oh, binaku kandeng. Ikaw na, Kang. Oh, diaro ko dire. Nawa manggod ka dito sa pantawan, God. Abi manakog ng law kas mga baboy. Ay, gitugway sa ako ni mga kandeng. O, smato na ta. O, tana. Uy, Mon. Nakagawas naman day kunos ospital si Blas. Nauli na kunos ila. Oo ba? 30 pas Blas kay ang puhunan rin na igo. Ay gani, kiwa mamatay. Kaanogon anong puhunan na igo. Uy, si Dong Rigner pod kuno ay nakagawas na pod kunos prisuhan. Ha? Wa may kaso ni pasaka si Blas kay amo man na niyas Dong Rigner. Unya, maopod na ni gasto niya dito sa ospital, mao to. Oh, kanto niya ay pagdani ang pistola sa pagkasal nilang undoy og titina. Wara na ito? Kwartahan man, daghag suod. Way arang nila, di ba? Na maopod. Ay, karong nakagawas na siya, Mon. Dili ka siya magsamok nilang titina og undoy, ha, Mon? Unsa? Kang? Tigalibag. Ayaw paguno na hunaan kang nagkasala sa undoy og titina. Usa pa nga iya, ha? Wa na siya'y mapaabot pas atong anak. Pero, ay na lalagi, anak. Hugaw ra ka ikang huna-huna. Magkadawa to sa kamatuoran, oy. Nga dili yun sila si Titina ang forever. Forever ba, Roy? Pamati asagod ko, God. Sa ingon ana lang ka sayon. Buot man ganin niyang patyons undoy. Ang ako lang. Talagang, nagpaabot rin nato sila si Titina. Kahaw ang ilakaw ay. Kaang ko ini. Aguryo. Aguryo naman. Aguryo di ay. Pastilan. Lain naman kayo nga akong pamati. Human ko magkagawa sa ospital. Mura wala may bugat sa akong punsiuhan. Human mabungkag ang itlog mo no'y orange. Kini. May pag namatay lang ko. Diyang, may butuan po siyang Dong Rigner. Wanay gamit si Manoy. Napukling. Unya, naibong ko na ako. Pastilan, mukalit nag-ikid akong samput. Wow! Dili ko musugot nga. Ako si Blas. Mag-blouse? Kawaw ba ya? Mag-practice ko lakaw. Tarungon ako. Hinay lang. Si Balas kay nabakang. Karong animala ka. Kuna? Naayan ang bago ni mong tuli, Blas. Unsay tuli? Kung sino ko ino nabugan mo, mri mo. Naunsa man ko. Hala si Balas na batoy.
Usa nabatoy. Nabayot ay. Uy, nabatoy naman. Ngayon po kang mabayot balas ay kay bumuton ka. Murag turong kanding. Usa? Ayaw ko palagutan pala, ha? Larutan na kasi mabuhok, be! Ayaw, ganas! Ayaw! Nadagan ka lagi. Balik ka dire, wala ka! Balik ka dire! Ang guriyo! Maulian pa ba ko ini? Maulian pa ba ko? Uy, akong cellphone nga. Gicharge. Ay, may tawag. Paghuwat, oy! Das, kadugay ba nimong mitubag? Ako, Andong. Kining... Bayot. Das, ikaw ni nga akong gikasulti, ha? Oh, ha? Oo, Dong. Ako ko. Kinsa man ang bayuta ng kauban ni mo diha? Ha? Si Tala. Kinsa Tala? Ay, wag kang kailan, Dong. Si Tala. Bullshit! Das, may sabutan ta. Kay dili gid ko makadawat. Nga tuan na si Titina ni Undoy. Dong Rigner. Kay unsa naman say nahuna-hunaan mong buhaton, Dong? Ha? Unsa naman sabdong? Pabuta gani ko diha, Blas. Ana ta magsulti. Kadiyot lang, Dong. Hello? Hello, oy! Dong Rigner! No. Huwag ka mamati. Bailame como si fuera la última. Taki-taki rumba. Dali na mo, Maria Akang, Raymond. Just Tina diri oh. May kay ni ana mo. Bojo pakaluto sa tilaob nga mais. Ay, wa kay kalibre diha, Presting. Libre ni pre. Oy, noon sa wani bayan. Oy, kupari ko ta. Wa siya kasanong mon. Kalibre ba ang akong giingon, pre? Kalibre di ay. Unsa kalibre? Ay, kamuting kahoy, good pre. Balanghoy, pre, balanghoy. Kasaba sa in English. Sago di ay. Daghan, pre, oy. Na ako'y balanghoy diha. Kamuting kahoy. Pero paman giluto. Kilaw tala na. Patay na ni. Magluro ang mata ato na, pre. Magkalaw na ka na, oy. Bita-bita yung kabidjara na, pre. Ay, bidjara. Paimon, maakang. Ay, Tina! Tina, day! Tina. Palihaksa ko ka na timan papa o mama ni Maki. Maghabwa ko tilaob, ha? Tilaob. Sige tayo, Usting. Day, musta naman, day, ha? Pagaksa ko ninyo pa, ma. Tina na. Mihilak mo ka, ma. Ay na. Luha ni Skalipay, day nga nakita ta ka. Mau. Ma. Dali mo diri ni Papa, ma. Manglingkod na diri sa landong, oh. Arita diri. Nakagawas na dahil sa prisuhan si Dong Rigner, pre. Maray. Mao'y istorya, pre. Kwartahan man, pre. Maulag eh. Wa may arangan ni mga kwartahan, God. Mauna yung rason nga ni Amos Papa maakang? Ay, dili kay kinilang titina. Una, ni ami kay kiningaw minimo ni Papa nimo. Lahi naman kitong tuakas ato, God. Maakang. Bitaw, day. Nagsugod na pud ka, ha? Di lang ko makapugog, eh. Ma. Pwede man po, pre. Mare. Kung gusto mo ka ng, pwede magmay mga higayon nga ato sila si Tina o kunuloy sa inyo matog. Kada kung okay na mo ba? Ano kung dili? Okay kayo, pre. Okay kayo. Huwag na problema. Mas labi mayo. Wa kung kakitang undoy. Bitaw. Ima dahil sa undoy, pre. Kuan, wa pa mo abot yan. Trabaho man. Mao ba? Di alam man turong orasas undoy pa, Usting. Pero wa pa man. Matod nila ang gugma buta. Uy. Pamu makita. Sa marong may kanta. Niya na di sa undoy ay. Nahinoon kay may pakigsultihan mi ninyo. Importante. Kay nabalaka ko ining nakagawas na si Rigner's prisuhan. Oy, nahadlo ko, Titina. Ma. Mare? Kuya, wagod niya. Siya pa'y buot mo patay sa kong anak atok adlaw sa kasali lang Titina. Muhaw, nagyapon siya.
Ha? May gani kay wa mi mukihan niya. Kalma lang tayo, Sting. Lain, bigda. Unsa may atong ikasugakod kung mukihat tas gibuhat ni Rigner tay ngawa man tay kwarta. Ha? Ahatem pa ha. Sige, pasuway niya binuang ni Undoy o titina man Pre, bida. Utangon ko siya sa hari. Bida. Tayo, Sting. Pre. Ayaw na, pre. Timani na ninyo ha. Timani niyo, titina ha. Pre mo na, Maria Akang. Buhi pa bagin mo. Siga pa ng mata ninyo. Basta magbinuang kayo siya, utangon kayo siya sa hari. Tayo, Sting. Wa lagi tay kwarta, di ta mangutang, di man gyapon ta kabayad. Sa mangutang. Pre. Kaya siya nag-ingon. Oh, unsa ba itong ingon nimong utangon nimo sa hari? Pina na sa amma ba kayo? Ay lang patakag kasabat. Ay, unsa man kayo? Ay, di ka kasabat. Pasaling na ko nimo datin. Why Rigner ang pasipa nimo? Overmated pare. Over the bakod. Overtimes og overdose. Really? Nahadlok ko doy. Gilak-gilak lagi. Kadlok-kadlok. Wa ko gikadlokan sulti ati ka. Ay, sa marong iro ni uwang man. Basig na ungo day. Ingon ka dili ka mahadlok. Basta dili ungo. Kuya mo ungo day. Musup-sup og dugo. Unya, ikaw di ay. Dili day ka musup-sup. Kakusog di mo musup-sup ah. Lupi pa man gadi mo ungo. Lain sa sup-sup. Lain mo na. Maayo. Uy. Mandi Namin na ng pit. Si Kuala man ron. Laag ko kay gimingaw man ko nimutin. Nya wa man gud ko mahadlok anang ungon doy kot. Tinuod ako wala. Mao din ang bisag gabi maglaag-laag pa ka. Kuya ka nang ungo ka lang. Musup-sup ng dugo. Akon mo sup-sup na siya, mo sup-sup put ko. Una, ini ko nga gabi, sub-sub ka. Magsinap-supay permit. Magkasinabot yung mas undoy ko wala. Kay manupsupay yun ni. Bida mo na yung sakari. Uy, kay di ay. Dating sa luyan. Unsa da ay sup-supon ni mo doy? Lami. Bayulit bro swaki. Hey, pastilan dong, Rigner, pastilan dong. Abi na kudili na kamuan, he? Mura man kag abat dong. Gabiin naman kang man, he? Ilong Blas. Gusto ko kang makitaan ko sa mga taga din, he? Ha? Yeah. Kung sa magtanaw sa mga tao na ko, Blas. Tungkol sa mga palpak ni Daddy, ha? Na dili day among yuta ng mga hinampakan ng din, he? Punan ba itong pagkasal ni Undoy o Titina? Kining dong, Rigner, dong. Kining pandong ba? Maglikay lang tas gubot, uy. Ayun lang pangitag problema dong. Stilan ka, uy. Ninyo naman na si Titina o si Undoy gyud. Pangita lag daga dong, pangitag lain. Ayun lang anang Titina. Amay dagan din eh. Nas Felisa, nas Tikla, si Tomasa, napigyod si Kuala. Gibuangan ka ba nako, Blas? Ha? Gibuangan? Uy, Jesus Maria Josep. Wadong, oy! Ano tulungan man ko Nemos? Angay kong buhaton, ha? Hanggawa ka. Wa pa malisok ning utok ko. Nga managinot ang mga gipanghingandan ni mo, Blas. Mga pulos, mga tiguang, mga kulungo. Dong. Stilan ka. Ay, kana bang sinultihan ni mo ba pagkakuan gito eh? O lagi. Tang doon takaana. O lagi. Tiguang lagi, dong. Tiguang. Pero, way mga tatsa o mga virgin pa. Hilom, Blas. Hilom. Blas, gusto kong tabangan ko ni mo. Kay bisag minyo na sila. Ilugon tugod si Titinagikan ni Undoy. Nindot to, nindot. Maunay. Unsa? Ay, kining dong Rigner. Nga ko taon. Naraw ko unta ko dong. Sa dong isultin mo, Blas, ha? Ay? Gisulti? Kinarin ko gisulti dong. Wa, manggatar. Wa, magandong ko, ay! Nabayot na ka, Blas. Bayot? Sino bayot? Naunsa ka ba dong? Nabayot ba? Hindi magkakomedyahan. Komedya na ito. Pastilan. Kadughanon mo dong.
Ano gika ba ni mong kudugan, Blas? Andong ba? Magmahay gyud si Titina. Nganong, wa siya ining dughan. Blas, ilong, Blas. So, pinahitabo ni mo. Mas nagkahanggaw og nagayabag naman ka. Basta kita gwapo dong. Blas! Kumidya na to dong, uy! Kumidya, ha? Midya. Gusto na nang hinanggaw ni mo, Blas, ha? Midya, uy. Sus, naikan na karon. Pamati. Dong. Pamati. Kay maunig gusto na kong mahitabo, Blas. Pamati. Oh, oy, maayong buntag, Tatay Usting. Unsa kay nakamayas buntag ina eh. Sporting makayo. Nya man sa kligo na. Misayo ko bangon tay kay sayo ko ro duty, alas 7 na. Mahos ay luto na makanon. Napa may sinug bang buwad law diha? Ay islik kay siguro sa lawlaw tay. Yaman. Utan pa na tayo nya, hindi ko man ako kaos utan, indom day gatas, kondisyon pa kay tay. Mo na nindot. Di ka balibad. Di lagi ko tay, di ko malibad. Na ang bayat nimo. Paggatas day ka ha. Perbida biya di mo tayo. Naong sa di mo tayo. Perbida. Wapay buwan mong naminyo si Tina Doy. Pero nay, wala pa kayo lubot. Tuyang mo lang kayo na pedunggan mo eh. Ay, kalabihan na mo. Ay, kalabihan na mo lubot ay bebe. Guwag naman ka no. Ay lang siya, Dadoy ay naon sa nang na mo. Ay, na yun di mo tayo. Kamatang testil, batian to, bidan sa di mo eh. Oo, pa rin matas ni Tina. Sa binuang pagkasulti pa, hinanok pag maayo tayo. Hinanok eh, nagminanok sa kalit niya kadlaon. Ay, pastilan on din. Papawaya puto ng asawa ni mo. Ay, naunsa na bitaw ka ay. Pero pa tumara taong panabaan naghapon niya. Imo pa na kaguon. Maawa ka naman. Naawa kang titinaw niya nako. Di ka maawa. Elam ay. May tatay, ato na ko tayo. Kaliw niya taon kong hato ni Titina dito sa ilahang mama akang og ni Papa Imon taon ha. Ato rin mo tugrong gabi sila. Mama ka. Sige, lakaw na. Sige, tatay. Babay, tatay. Ops. Say, ops, ha. Laot sa barag magka. Ang kay baho mo kay kagliog. Santi ka mo, tulog ka barag na ko. Nipis na kina. Tuyo pa na naon ako. Katuho ni May, nagkurog pa bagay na. Patuyang man. Palabig yun, Doy. Palabig yun. Tantao na kong paro din nila. Yun na hangin resikol. Habal-habal lang ka. Ay, maliit na gid ko rin ini ba? Oy, na-automicosis kina. Di ba ka ni kang simo taon? Basi kang simo taon ni, mayon taog siya nila kay para makapamalti ko, makahits ko. Ay, doon ay. Oy. Di may mo masayop ko. Auto kiniorder. Pitbiran ko. Kumusta, Doy? Long time no see, ha? Asa man ka? Mutrabaho ka dito sa pawn shop pagkasikyo? Kaya ba mo siyang nagsikyo ko? Di man managad. Tarong ang tanim mo lugar, yung auto. Piran mo tanim mo, eh. Unya nga naman, eh. Reklamo ka, ha? Reklamo ka ba? Gusto yung magbuhat? Kung sa may gusto na kong buhaton, Doy, ha? Nga padayono na kong pagpanguyab ni Titina, bisag minyo na mo? Mao ba, Doy? Unsa? Regner, unsa ko Uy, batasan. Ha? Uy, pakadli yung dagan sa auto, mabugan ko. Pre! May baking sunat, may balik siya. Tinggal lagi ako dos magan. Padaplin ko, pagdali ko. Niya na siya. Abog. Abog, Doy? Uy, patasan. Nadakog siya siyang auto. Okay, Raka, Doy. Sa manin mo, Rigner? Paligas ni? Sobra pas paligas, Doy. Reklamo? Wa man ka matingok. Nahibaw ka ba, Undoy? Nga karon nga namingo na mustitina. Misamot ang akong tinguha nga maangkon siya. Rigner! Maunay tinuod, Doy. Sa may gusto ni mo mahitabo, Rigner? Unsa man? Mangutan na kag unsa man, ha? Pamati.
Ang gusto na kong mahitabo nga problemahon ta ka kay imong giilog si Titina nako. Sige, ilog. Wala ko siya ilogan mo. Di man mo uyab. Kami mo uyab. Sayon ka na, di ba? Mga utang-butang, Dir. Ayaw na sa bukas ni Tina, kaya ako na siyang asawa. Dili babag-alang nako, Undoy, nga naasawa mo na siya. Og timaning dili sa kumuhunong sa akong tinguha sa pag-ilog niya gikan nimo. Mahitabo na ang mahitabo. Di ka makailaw ni Tina, gikan ako, Rider! Dili! Ah! Sinugdanan palang kini, Undoy. Tanaw tagdili ka ba maghikog animala ka? Tanaw ta! O, sabi na hitabo ni mo din. Wa man lan. Okay ra ko. Unsay wa? Siguro kang okay ra ka? Mo nay okay nga mabalakon man kay kag dagway. Pagsulti Tina. Bitaw, day. Titina, usama lain ang paminaw ni mo? Dili man pa. Ma. Kunya, naunsa ka man? Mura man kagwa sa imong kaugalingon, God. Di ka gustong anhimos Undoy ron mo higdas ato? Sa man di siya gusto? Ha? Dili man, uy. Nalipay man gani siya nga anhim meron matug sa inyo. Kunya? Naunsa man dahi ka, Titina, ha? Ipagklaro, ha? Pagsulti, naunsa ka? Ambot lang pa. Wala ko kasabot. Hmm? Kuan, dinarating nga linis akong gimabdos. Naadi na ingon, ana? Ambot lang, kaya wam ko kasuwan nga bibabdo. Hanggawon yung tamon, eh. Unsa man Titina, naghuna-huna kang Undoy? Gimingaw ka niya? Ay, pastilan. Kamugid ma, pa. Wa, uy. Ay parehas ko ni mo una kang, ha? Kalimot ka? Muhila kag di kakakita dako. Magahalhal ka man lang mo. Hilom dia, uy. Ikaw mang gutoy mo hila kundi kakita na ako, God, balihon man tanin mo. Ako ba di ito? Hilom ay. Day! Day, Titina! Uy, si Undoy Tini, Undoy. Ha? Ingon kami trabaho sa Undoy. Day, Titina! Bitaw, niya man lagi. Nga nung mabilis mo trabaho. Nga nung magkahadi ay. Naunsa ko ka doy nga murang kagbatang mihilak nga migakos na ko. Naunsa ka? Kuya mo naman ang minimo doy, uy. Wa. Unsay wa, uy. Sabay na hitabo ni mo, Undoy, ha? Bitaw Undoy. Wa, ma. Maakang, paimon. Len, pwede biyaan sa mininyo ka diyan? Pakauwa man ang kanilang papa o mama, uy. Ngano ka? Gikuyawan ba sila ni mo? Hastas lang eh. Dati, mahal bigyan ko ni mo. Ha? Naunsa ka diya, Undoy? Ngano ko taong mangutan na makaanak? Gusto lang ako klaruhon. Unsa ba'y nahitabo ni mo ba? Magpakasal ka ako ni mo kung dili ka mahal? Wa kay salig na ako, Undoy. Suko ako. Ay, lagalain ako. Kisa may di malain na mong pangutan na, agad. Nahibaw ka yun, Undoy. Nahibaw yun ka sa tanan. Nahibaw yun ka. Sorry na. Sorry, Day. Huwag lang kong hilap. Sulti kung ano ka. Kung anong mikalit lang ka. May nakita ba kang gihimo na ako nga nakapahiubos ni mo? Ha? May sama ko di mo, Doy. Sulti. Huwag lagi. Huwag kay saan ako. Kunya nga numang ka. Ay, nang lagi hilap. Hilak. Sortihan ka. Sortihan ka kung gano'n ko. Ang ginawa na eh. Nagkita, Mr. Ragnar. Maura din na hinungdan, ganun ka, ana? Dili. Patiwasas ako.
misulti siya. Nga iya kang ilugon gikan ako. Ha? Kung dili ko nubabag niya nga nakasal at mahitabo ng mahitabo. Undoy. Muna yung sulti na ko, Day. Huwag mo itong kingon ko ni mong pangutana ato. Sorry. Sorry kay Day, sorry kay. Paminaw ni mo. Laki magyuka kang tinuod. Angay di kang muhila ka itong gisulti ni Regner ni mo. Ha? Magpalupig lang na ikang Regner, Undoy. Day, Tin. Ikaw gani ang akong gipili, Doy. Pero gano'n magpadamang ka niya. Dili ba din mo kaya nga marugan o dipensahan ang atong panagigugmaay? Ha? Tubag ako, Undoy. Ato na ko pa imon, makag. Dahil ini, buona ko ninyo. Sige, Doy. Nya, Doy, late na ikakas imong trabaho ron. Niwasan na to siya, Tin? Saan na magpanakway? Naunsa man dahito siya, Tina? Bitaw, titina. Naunsa man to siya. Gustos ni Tintin. Ganong madlog man ko rin niya. Na ako sa lugar. Na ako sa katarong. Ganong iamong matuod ako akong trabaho. Ang among kaugmao ni Titina og sa umaabot na mo anak. Tungod lang sa way hinungdang Regner. Chini mo Regner. Chika! Piting gubaas na ni Undoy sa imong gisulti niya. Ha? Bati pag naong Blas. Lisod nanda ang drawingon, misamot kag guba ang naong. Taon sang Undoy, no? Huwag yun siya kalainan, Blas, sa gamayng ilaga nga nasod sa lamaw ug puwerteng humura. Ug nag-abot lang ang ginawa. Oh, mau ba dong? Tagam! Ay, unya, dong Regner. Imagdeng tinudon ang pag-ilog ni Titi Inagigan niya. Ang gawag yun mo ikasulti, Blas. Mag-usik-usik ang gudbos akong panahon kung nagkumidyan ako, ha? Oo, bitaw, no? Ay, ulag kasuko, dong. Masabot na ba yung kagagwapo kung masuko ka? Blas! Yes, dong, yes. Ngano, dong, ngano? Pagsultis na mo. Aray, dong, oy, aray. Kikuliwan ko kunin mo, kuwan. Mataas na sao ng akong kwelyo. Paglaro, Blas. Nabayot na bagyod ka, ha? Imo ning sado! Bayot. Because you pulverize my private property, yung maong na-hemorrhage. Kaahak ba yan ni Blas? Kasalanan mo to, dong. Pakuuta og pag-isa ko, B! Sa! Naikumo ko, Blas, ay! Dili mo ikisi. Aron, madugbok ng naong mo, ha? Dead na dead talaga ako sa mga pagkembot-kembot mo. Pinggan, pino. Na. Usap ka, Usap. Agay, paso na nung kinikrakihan. Dali ka di wala. Gindot ato Ayaw katada. ka hunong o kanta na yung Ihatag, agay kita. Na. Okay, Ayaw hunong Sabada, ka. paso rin ko. Paso lang ko ni budbud lang hoy klahan na kada. Yaon ako lang. Niyaman ka, niya ka. Okay, ganahan man ko sa ay mga budbud. Mula ang biyan ni mo. Katibaho ka rin, no? Maayo man ang imong budbud good noy Austin. Kay bantok og tuskik kaayo. Mo ni ganahan ni mo? Unya, bulldog pa jud. Patilawa ko, be. Uy, sabada ko lalo. Dili pwede. Ha? Dili pwede magtiluan ni mo. Daluon ko ni silang pre-imon o kining Mari Akag. Kalain na noy Austin to. Para tilaw. Dili ta kasultihan sa bagong balita ron, ha? Sa mga balita ka ba? Budbud usa. Malukoy ko ni mo kalay. Malukoy jo kaya. Sige, pakuha na lang dia. Pakuha na lang. Sige. Kanang kinadakan ang kinagahian ako, nay, ha? Ang akin ni ay. Agay ang... Bebe. Kana, unya na, istorya usa. Yami ay ni, uy. Unya na, istorya usa. Unya na kan, unsa man balita ang ibawaan ni mo? Ha?
Si balas no Yusting, gigabaan ako sa sigig panguot. No boyo. Unsa? Yami at ning budbud ni Noy Usting. Ay, buso kayo. Kanahan chug kumukaon. Dili puod. Dalion ko ni gulot. Kay basig na ay mangayo. Ay! Uy! Rigner, gwapo. Ikaw dahil akong nadasmagan. Sorry. Didto ka bas ilang titina, wala? Sa ilang tintin? Aw! Ulagi! Sa ilang undoy og tintin? Wa man saya didto god. Tuwa mas balay sa iyang papa ug mama. Ngano daay gwapo? Minyo naman god sila si undoy og tintin god. Ayaw na ditong tintin, ay. Diri na lang ka na ako. Oo. Muana ko nimo. Kana kun magkasinabot ta. Unsay makasanabot ta, oy? Paminaw. Mauni buhata. Dinida ay sila ni kanina titino. O wala. Taod-taod ang milakaw. Ni alagi ka? Kuan, kining... Giminaw manggod ko ni Motin. Dito kas inya ni Undoy. Wala man ka dito. Ingon ni Noy Usting na aka din he. Maong naapod ko. Ikaw gyud wala. Asa da ay sila sa papa o mama ni mo da ay oy. Nga naman. Kadiyot. Akong tawgon ka. Ayaw. Ikaw ramay akong tuyo, good. Na ako'y isulti sa imo. Basig makadungog unya sila. Unsa man na? Sekreto? Pag sure di ako wala ha? Lagi. Pero ayaw pagsaba nga ako'y nagsulti ha. Wa pa gani ka mo sulti. Unsa man lagi na? Ay, saba ni Undoy ha. Kay bahin raba ni niya. Unsa? Bahin ng Undoy? Lagi. Kay, unsa man din nakwala? Unsa na? Naay nakakita ni Undoy tin, nga naay laing uyab. Unsa? Naay laing uyab si Undoy? Klarohan ang isulti ni mo kala ha? Klarohan na! Mao lagi ko no? Unsay mao lagi ko no? Kisa may nagsulti ni mo ana ha? Kinsa? Kinsa? Insulti ko, ala! Nanahilo na dito, Tina. Katuwa mo ko na eskwala. Daming tayhop anang babayhana. Pukling mo dayo na. Duha na mong mutuo ko anak niya. Sagay. Daan ka nagigid ko ng unduyan na Tina. Di yun na kasaligan. Mamakang. Unsaon mang siya may mong gipili. Aw, leksyon na ni mo Tina. Maakang. Ayaw ko patuyan niya kang. Ikaw ba? Puto ka sa... Wa may klaro eskwala. Wa magkadimutog ang titina kung kinse nagsulti niya. Nga nakakita ko nung undoy nga may laing tuyab. Wa pa imod. Kakanggaw na babihana. Marunong niya iyang gianhes ato. Itong kung dila na babihana mo iya. Ay, ginoang dihang kwala mo na ha. Helong kang, helong. Ayaw pagritso-ritso. Kung dili na tinuod. Kung himo lang ng istorya ha. Himo ba, Orebon? Kana kay naay aso, naagin na'y baga. Kang ayaw kalimot, dili tanang aso tungod sa baga o kayo. Nausahi tanaw nato. Uy, aso man. Pero abog di ay. Loyal na yun kay kang undoy munda. Gipasabot lang ka, Kang, nga dili ta magpasagad. Wa pa di ay kamaliksyon sa tanan natong hiagian. O niya tinuod ang gisulti ni Kuala. Nga unsa man? Tinuod ba, oy? Sa naong anang undoy? Naapakay mo, gaginot anak niya? Ang ato rang anak, tititina na taon. Basta. Niadto pag yun kong way salig anang undoy mo. Napugos lang gani ta kay nagpadama ning anak ta.
Nadamas pagka-dramaturgo ng undoy yung maayong mukanta. Mahimo ba gusto na mo, ana, Mangang? Mahimo ba? Tina. Very good, Kuala. Very good. Hala, Rigner. Uy, gawa po. Gool kaayo si Tintin sa kong gisulti to. Gigulan na ko to siya dagan kaayong luha sa iyahang mata. Sige lang, good, Kuala. Muabot ra ang adlaw nga malipay ra gihapon to si Titina. Kinsa man dahil nag-ingon nimo nga nakakita ang undoy nga naay uyab ug naglabing-labing pagit sila. Kapilata naman ka ina, ha? Nga basta dunay nakakita, ayaw na pagsigig reklamo diha. Naluoy man kong tindin, be. Nahadlok man pod ko, be. Basig mabuwag silang undoy, be. Maunay labing maayong mahitabo, Kuala. Hala, simba ko, uy. Kuala, ayaw na pagsigig yawit niya, ha? Diba? Diba gisaaran tamang kang hagkanta ka? Kung masultihan ni Titina sa kung gisogo ni mo? Diba? Hagkanta na ka, ha? Sige na, ha? Ay, Hana, ang kagagilo ka, Hana, no? Payasin nga. Kalokad. At sisigi na gawa po. Sisigi na ba? Munganga ko, ha? Kadiyot sa. Basta maulang nitiman iha. Ayaw gyud kalinte ang akong isulti niya. Unsa man? Sulti dayon aron makahawak na kanako. Paminaw. Oras nga may laing tao nga masayot. O bisan si Titina nga ako'y nagsugo nimo sa pagsulti niya. Bukan tagyud kas imong oing. Bang! Ay! Ano may katawa mga? Ay, kay kalitan ako sa pag-ingon ni mong bang. Dili manggod tinuod ng pusil ni mo, good. Tubig manggod ang bala, ana. Dong gwapo, Rigner. Pasiriti ko, ha. Iniguman ni mo kiss na ako, ha. Tanggaw. Simtuyo. Taki-taki, taki-taki rumba. Nganong si Kuala may imong gisugo dong Rigner nga di man nakasaligan? Nagmahay bitaw ko, Blas. Lisod masagong ikaw. Klaro na kayong himo-himo. Kaya saon na lagi. Muli ko ito dong. Buhaton ganina niya. Tinudon ko itong akong giingon niyang. Bukan ko siya sa iyang o. Nya di magkasi mo to ang tinuod tong pistola ni mo. Saon na? Basta. Nalipay ko sa reaksyon ni Titina, Blas. Naapa ko'y daghang plano, Blas. Aron mas mapalig-on good nga may laing babay ug uyab si Undoy. Ay, unsa naman sabdong gwapo? Blas! Ala, di man yun mapugan usay. Dili mapugan, ha? Kay lubagon ko ng liog mo, Blas. Hangtod, mutuay na. Ayaw dong. Unsan man sugdi ay inauna-unaan nimo buhaton dong. Ha? Unsa dong Rigner? Kana mo prinda di Mr. Molina, ha? Ditso lang mo sa windowan. Hi, si Undoy ka nyo. Uy, kinsa gipasabot nimo, miss, ako? Ikaw na po kaya akong giatubang, guard. Si Undoy ka nga artista sa Intablati, di pa? Taon, buyag. Nakaila di ka na ko? Ay, fans kay ko nimo. Ganahan kay ko nimo. Pwede mo embrace? Mukha ko sba kay magpa-picture ko nimo. Gusto ko mag-selfie ta. Minyo na ko, miss. Minyo na ko. Kalimutan ng minyo, asawa ray bantayan. Sure, di kami, soy. Be, sige na, mag-selfie ta, Undoy, ha? Ikaw? Sige. Kiss mo ko na ko niya. Nagpa-picture ka na ko. Ligakot mo gito na ko. Thank you. Salamat, Doy. I love you. Kaya na. Murag gito yung tuyo. Disod ko na yung artista na, no? Di na kabalibad sa itong fans. Kakiyot na magsampot. Bayan na. Ubor mo kay sulob.
Ang slate sa pencil na tubangan. Agoy, piragaba to eh. Kaya puti naman kayo. Pero, way makalabaw ni Tintin sa akong kasing-kasing. Di gyud ka ilisan ako sa Tingting. Bisag kinsa pang artista ka. Pagjoli ni naon sa taon. Bisag minyo na si Undoy. Dili gyud siya mohuno og paninguha sa pagpaninguha o pag-ilaw ni Titina gikan sa kuha anak. Mihilak lagi taon si Undoy, ganiha dito silang nang akang. Nahawasan lang irihang gipasabot og gamimayan ni Titina. Hanggaw yun ang Rigner, no? Gusto yun tingali nagpatay ng tawhana. Ayaw sa paging anak ng Isting, uy. Dili ta maghuna-huna anak. May paagi ra masulbad na. Di manggod. Binuang mo ng iyagod. Maayo! Maayong adlaw! Namay na nang pit mo yung Isting. Ayo! Uy, kasagsipo na payhana, uy. Maayo! Para bigay sayal ay. May hiwa pa sa tubangan. Baby. Ayo! Kahayag, bayhana. Mura mag-fluorescent. Nayusting baya. Wala kay lunok, oy. Hala na, aday tao di ha? Hindi ata Unday. Sa may taato, be. Amahan kong Undoy. Aw, maulagi din nilang Undoy. Ikaw si Tay Usting. Tay Usting? Tay Usting ko tama. Anong magtatay kong kanako, Ug ano nihilak pag wa man kanako unsa Uyap man ming Undoy, Tay. Ug mabdos ko. Ha? Unsa? Wa ka gidagaw, day? Unsay gidagaw? Kinuod mo ko na kong gisulti. Pag sure, miss, oy. Sayo na kay pag-ilalay. Kung nagsulti ka si tinuod, wa ba? Gusto ka, Ako pamatud-an nga namaka ka. Ha? Kang naglisod. Naglisod ka pasulti. So, ayan na to, Kung di ba ka budagan, kuha na ko sa pinuti, Unwa ka makak. Unsa? Hindi ako unsa. Pero kung namakak ka, musirit yung kagritso kay tigpaso naman yung himo lang ang istorya. Nagadiha. Hoy, wak ko na makakha. Sige, kuhaan na kong pinuti na ko, May kidaghan na kitong taya, Siya araw di ka matay sa titanos at batigbas santak ka. Uy, binuang lo, ha? Tinuod man kang imong gisulti. Wa man ka mamakak. Ngano nang lusbad man ka? Nagtatay pag kagdiritso niya. Sige ka, mupatay na baginas na yung Usting o bakakon. Unsa? Hoy, bahala na mo diha, oy! Hoy! Hoy, yung dagan! Oy, huwatas na yung Usting! Hoy! Hay na to, Ay, tubihan na, lini! Tuara noy ay! Sutay pa sa alas 12. Bukta na yun, oy! Bukto ko tubihan na! Karot ka! Uy, hala! Patay! Noy, Usting! Noy, makapatay ka, Noy, ha! Ayaw ka pinuang, Noy! Joke ito akong gingong bukta, Noy, Usting! Pita, sige ba dito kadaog sa dagat mo bayana? Tulin pa ba sa plano ng mudagan? Wala ko maapse. Sus! Ayaw na nagkuging nang wa ni mo maapsi, Noy. Wang tigo nagot ka. O sa'yo, wan tigo. Tiguan. Sige, wan tigo. Pasuay pasubi. Di ba, babaagi. Si Usting baya. Kuan maguday. Kanit. Maguday, Lini. Kuan maguday. Tuo ka ito iyag pinorte. Nasuhito mo yun kang Undoy. Naunsa. Katuhuan ka itong bayana. Nga ako mga tighimog love letter niya. Magkauyab sa ingon ato ka karagan. Naunsa? Karagan ka ito sanaon ako. Uy, bisag ingon ana na taon kagwapo sa Undoy. Dili po tao na daginot atong klaseng babayhan na. Uy, pida makalanag man to. Mas makaw pa mabutiti ato. Unsay di na ka, Nayabag ka po siya.
Naka-advance na ba kung bayad ni mo, ha? Hindi mahimo, Sir Rigner. Uy, kung naapsan pa ka itong tiguwa nga nagdaog pinuti, patay ko. 5,000 na magod ang nauna ni mo sa 10,000 nga itong sapot. Unsya na. Wa pa ka makailan akong kinsa ko kung masuko ko, ha? Sir! Unsya man? Sir Rigner! Mutuman ka sa atong gikasabutan? Nga imo nang nasugdan? O tapuso na lang nina atong tanan? Tumag! Nananay na paghilak-hilak diha, titina. Ingon na anak ba diya si Ondoy sa pag-ilani mo niya, ha? Dili diya sa kasalikan. Hay, Imon. Why katapusang problema? Oy, hindi ay titina pamati. Kung unsa may naaron sa imong una, ayaw dayon pagpadaan, ha? Pagkangan lang si Kuala mao'y naghatod sa istorya nga mauna, may uyab si Ondoy. Questionable ka na, oy. Punaan pa wag yun sa musulting kinsay nagsulti niya. Klaro na istorya, ha, oy. Mulakaw ko pa, ma. Titina, asa man ka, ha? Asa ka, oy, Tina. Pasagdi lang sa ko ninyo pa, ma. Unsay pasagdi, asa ka? Ganong misugot man kamon nga mulakaw si Tina. Ay, may pasalig man siyang mubalik o dili maghimog, dili maayo. Pero Imon, Misalig ko sa atong anak kang ay kabalaka. Ayo! Raymond! Uy. Uy. Mari akang! Raymond! Nang akang! Si Usting ug si Lini? Dali, Sila akong ron? kanaugon. Tingali kung sa'y tuyo. Maura na imong gianhi pre Usting ang paghatod ng budbud. Bitaw, pre. Ay, kay ikukubya ni mo, ikaw pigyodain ang unay ug luto, ani? Oo, taon pre. Pero doon na pala importante nga akong toyo ninyo kami Line. Mauna, Noy Imon, nang akang. Unsa man? Bitaw, pre, unsa man unta? Si Titina, pre. Si Titina? Ay, importante magyud ka ng tuyo ni mo na mo, pre. Istoryahan lang ni nato karon kay wa po dinis Titina. Hae mari si Titina, Noy, nang. Bitaw pre ka ng importante untang ni Titina, pre. Aron masabta nato ning tanan ug atong klarohon ba? Klarohon tong kinsa binuang ane. Usay nagbinuang? Usay nagbinuang gud pre. Kinsa may nagbinuang? Kinsa pre? Dala hulagway dong nga akong gipa-develop. It argin Nako gyud nga hulagway ni Ondoy og punsya na. Sakay na, Blas. Oo. Ambe ko na, Blas. Niandang mo. Nawa! Murag yung mag-uyab sila sa Ondoy punsya na dong. Malipayon pa kayo silang tanawon nga nag-selfie. Kinahanglang may masugo ka, Blas, sa paghatod iningadto ni Titina. Oo, dong. Si Miliano ang akong pahatagon, ana ni Titina. Ten! Niyara ko, Day! Day, Ten! Yoo! Uy, mingaw man. Raymond? Makak? Ondoy! Oh, Lini? Ganinar ka? Wala kita usbay. Ayam din sila. Si Paimon, si Mamakang, si Tintin. Asa man? Doy, tanawa sa argot ni. Karon pag ginigihato din ni. Para ko ni Titina. Ha? Unsa man ni? Ginoo ko.
Unsa man ni binuanga? Unsaon na nagpakita ni Titina, doy? Nga nakikaubang babae nga malipayon mo. Buon sa kas Titina. Diyos ko! Nya. Kumusta akong gisugo ni Emiliano? Ay, tuan na Tio Blas. Nahatag na nako ang picture. Emiliana na lang tao eh. Unya, saman kita ang badayon Titina. Yung saman siya, ha? Wa mo siga yung mga mata. Kuan, di man si Titina nga akong gihatagan, Tio Blas. Unsay di si Titina? Kinsa man di tabulunga ka? Si Line, kay milakaw man kuno si Titina. Ha? Patay. Si Line? Ako'y, anong siya man tayo yung gihatagang Milianuha ka, Milianaha ka? Si Titina may akong giingon ni mong mo ipahatagan. Ay, gusto ko man ako, matitina si Hila. Si Line naman, ako siyang giingnan nga ipahatag ni Titina, ikaabot. Ahak. Patay tayo ng Dong Rigner. Milianaha ka. Kumantikaan tayo ng galakiha ka. Bawi atong itong picture yabaga ka. Si Titina gihatagi adto. No, dili ko, ay bahala na di ko. Unsay dili ko, eh. Maintas ng Dong Rigner ng bahibawan niya. Ay bahala ka Tio, ay bahala ka suluha. Bahala ka niya. Oy, Miliano! Uy, kuanggol! Balik na rin, oy! Isuor ko na yung mas kompromiso yung taon, Miliano! Ahak! Tabagak! Tugtang gubag-gubagin yung kaki, ha? Sino ko rin na rin may tawag? Silan! Saan ko man na siya pagsulti yung taon, oy? Tubagong kubagan, eh? Bahala. Hello, Dong Rigner. Ngano, Dong? Ngano, Dong, sa tungol ni mo, Blas? Kado kayo minumong matawag? Kukuhan man go, Dong. Nahatag na ba ni mo ni Atong Miliano ang picture ni Undoy ug Ponsyana, ha? Maulagi ni Ron. Maulagi ni. Nakadungog ka ba sa akong pangutana, Blas? Wa, Dong. Unay, wa? Nakadungog di ay, Dong. Uy. Unya? Kining Dong. Diskuhido. Unsay diskuhido? Kukuhan Dong kining. Si Lini ang natagan ni Miliano's picture. Dili, Titina. Unsa? Hilong ko wala. Paghilak-hilak niya. Hilong hap. Hoy, kung di ka gusto makatilaw na kung kwalaha ka. Sulti gas tinood kung kinsay nagsulti nimo nga may laing uyab si Undoy. Kinsay nagsugot nimo? Baga agnawang ni mo kwalan, no? Pagpita, sipa pa kay kag hilak. Kusog pa kay kag bida, may hamong sa budbod na ko. Di ra ba yung ka matagbaw kon kausar pakana? Gusto yung ka kadaghan? Ang kailami man imong budbud, be. Budbod? Mura magbastos. Alam mo bitaw. Kadagkas ang pagita sa akong budbod, inilog kay ne. Usa ba ng budburang imong gipakaokwala pre usting, ha? Nadaghan man nagpangitaan, ha? Ay, kuan god katugong akong dagod dito sa inyo, pre. Mauto, pre. Unsa gudi ay, oy. Maong pagsultis tinuod kwala, ha? Gawas nga tukon ka na mong totoo, iho pagkanamos pangpang. Unya panitan, ha? Panitan pa ka na mo. Unya hubuan pa gayon. Birahon pa na mong imong dila tungkol sa imong pagpatakang istorya. Mamatay ka yun pala. Solte, kwala. Kinsay nagsugo nimo maghimo-himog istorya. Solte! Kinsa kwala? Kinsa? Tubag wala. Hilo mo, oy, kay mabungol ko. Si Rigner Kwapo, manggod siya manggod, nagsugo na ako siya, da. Unsa? Si Dong Rigner? Ginoo ko! Huwag man lagi din Titina sa may sapat, Raymond. Mariakang. Kang, usa ba? Huwag man din Titina, oy. Mamay iyang ingon, good nga anhi siya din, he. Wala. Pita. Basig dito si Titina, pre. Mari, sa palakaw nga istorya ni Kuala nga may dayong uyab si Undoy.
Unsa? Ay, pastilan. Ay, kuha na lang anak, pre. Ay, may pagkaputong na ba itong anak ka? Ingali ko unsay gibuhat ang tutaw niya. Oy, sa kay gibuhat ang kaugalingon. Ha? Ginoo ko. Ay, pastilan. Dili may himo na, pre. Kinahanglan nga pangitao na to si Tina. Kinahanglan gud mon. Tana. Sige, unya. Unsa ba atong ipaabot pa? Ato ni sa pagkitaon. Kana, pangitao na to. Pero asa? Ha? Asa na to sa pangitaon mon? Hapit na ra bang mungit-ngit? Asa man? Buhian ka maluha ka kung sulti ka tinuod kung kinsang buang yung jabagang nagsugo ng gata ka ng picture. Kani bigat nung nga babae nga itong titina. Kinsa ha, Emilio? Sulti na, Emiliano? Sulti, oy! Kulota ko na ako niya. Ipabawi mga niya picture kay si Titina doon ang pahatagan ato kay mapatyan mi ini ni kinsa ha? Kinsa, oy! Tumapi yan, no? Si Tio Blasma, oy, nagsugo na ako. Pero gisugo rapod ko na siyang si Regner. Ginoo ko. Daan lagi ko. Kailangan ginudahan si Regner ang utok aning tanan lini. Siya yun. Mapatay ako sa iyang gibuhatan eh! Ginoo ko! Ondoy! Ondoy, balik na rin, oy! Ayaw nang papinuang! Ayaw magitaglay problema, Ondoy! Toy! Bullshit! Bullshit! Mapatay ta mo si Emiliano Blas tungod sa iyong kadangag. Og human po sila mapatay. Puslan man nga naingon ini ang tanan. Iamong nako ang tanan nga naghatag og dimal sa akong kinabuhi. Kung wa nako undoy, wa usab nimo. Mag-unong ta animal. Si Titina. Dili ko mahimong masayap. Siya gyud naglakaw sa unahan sa may basakan. Ingon sa miduyog nako ang panahon. Ingon sa miduyog nako ang panahon. Ug maayo kay mingaw kindapita. Nakakita siya nako. Binagan. Titina! Titina! Huwat ako! Ginoo ko! Ako kinagituyo! May kukonsirektor na ako! Diyos ko! Ginoo ko! Nagkatuon na siya na ako! Niaw na baka paingon si Dong Regner din, eh? Kulbaan mo ko. Murag, nayabag na raban ning tungana. Dili may mong pabuto na ko siya din, eh. Uy, ang akong pag-umangkon nga si Emiliano, nga murag pog Miliana. Wala sila. Tuwa ko sa sawang. Sa awang ba, Roy? Misiba tong pag-umangkon na to. Klaro yung kayo. Nahidlok tong mapahungawan ni Dong Regner. Musibat sa ko. Unyan ako mabalik din, eh. Mag-ayaw ng utok ni Dong Regner. Magdali ko. Blas! Uy! Patay! Si Ondoy! Pinuti! Blas! Wana na ibaw ka ni siyang. Dagan, Blas! Patay, nadaga ko. Patay. Mubangon ko. Limay mo. Mapatay ko yung Ondoy. Sutoy, Blas! Sutoy! Ano man, klaro kisad ang panuwayay. Pre! Midagan, di kalung ang panuwaya ka. Hangtod masakpati ka! Blas! Hilom na ko la, uy. Nagbasa na kinababa ni mo. Huwag na kayo makalabaw sa kasinyala ni mo.
Nag-among-among lang kang undoy da. Ay, hala, kinsa da ay ron. Si Emiliano nagdagan pa ina din yung nagpakitabang. Naunsa da ay Camiliano. Emiliano! Abangin ninyo si Tio Blas, Lene, pala. Gigakot ni Ondoy ang pinote. Ginoo ko! Tuliun tangali balik ni Undoy si Blas sa pinuti. Tabang taon, Lene, tabang. Oo. Asa man sila, Emiliano? Asa? Ginoo ko, Imon. Asa man nato pagitaas si Titina? Sige, hilak na kang. Dili na makasolba ng problema ta. Mas maya ni Primo, no? Kanang malikang, kanang magbuwag-buwag ta sa pagpangita ni Titina. Ha? Ato lang ta mag-abot sa inyo kung unsa, gani. Oh, mas maayo pa to, Pre Usting da. Matay. Ikaw baan mo kung nagmaayo ni Hitabo, Pre? Dagi ko baan ko. Kadaghan ba ninyong istorya diha ipanglakaw na kaha mo? Ikaw di, mong saman ka. Amo tukos barangay sa kapitan, magpatabang to. Oh, mas maayo pa. Imon! Nang akang! Sarot? Kadit. Si Lini, nagdagan pa yung din, hey! Sugato na. Unsa? Ginoo ko. Oh, pastilan, ang ako tingali kong pinuti ang dani Undoy Lini, kay wa man diha sa akong giputangan. Mong dali at taon niyo si Undoy nga nagpapadiblas ni Usting. Tingali makapatay ang imong anak. Diyos ko! Undoy! Wata, pre! Wata ko, pre! Marika! Ay! Director, buhi ko! Dadapon ko ikaw sa speed note. Ipalayo ko ikaw ni Undoy. Unsa? Dili! Buhi ko! Sige, lugar. Tanaw tag may mahimok ka. Buhi ko! Buhi ko! Dali sa sakyanan. Dili ko! Ay, paraya ni Mal! Buhi ko! Gipugos, ha? Ilagi ko! Nakuyapan siya. Dali na. Dadpon ko ikaw sa sakyan. Ipalayo ko ikaw ni Undoy. Hannibal! Nawas, Blas! Blas! Hay ka, Hannibal! Pakita na ko! Magkamatay ta! Di ko makatugot ka buhion mga animala mo nagko! Nga nagbinuwang na ko! Pamatiyotan mong animala mo! Auto! Murag! Nakamayong ka ng sakyanan na! Murag auto kay Rigner! Di ba yung masayip mo? Ang autos paduway ni Rigner! Ni Asyam! Si Rigner yun! Siya ka ng may gialsa! Oh! Si Titina! Si Titina ka na yung isampang! Hannibal! Doon lang sa sakyanan ni Tina. Hingpit ko na yun ikaw nga mapalayo ni Undoy. Shit! Si Undoy! Nagdagan siya paingon naman huwag nagdaag pinote. Nga akong pistola. Timutang ko sige, Tina. Nga akong pistola. Hindi na siya! Nalagpo siya. Huwag ang pinote. Nga akong duwakli. Ay naman itong akong pistola. Wa na din his akong hawak. Animal! Isunto ko ni mo! Usip, kibuhat ni Titina! Unsa! Usip, ikaw rin! Ang pinuti! Ang pinuti! Kuha ko niya ang pinuti. Pistola! Nara pistola! Ikaw ang mamatay, Undoy! May muli yun ba? Pulis ni! Salamat, Kernel Binoyok, nga miabot ta. Gibani ka ba ni Daddy Sulatoryo aron dakpon si Undoy? Ha? Tanawa! May gigunitan siyang pinuti. But siyang mupatay na ko. Dakpan ninyo ng tawanan. Ikaw, Liner! Ikaw may angin, dakpon kay buti mo kidapon si Titina! Nabuwag ka, ha? Kasi kidapon ako si Titina. Undoy! Ibutang ka ng damong pinuti. O ikaw si Regner. Ayaw jud suwayi sa pagkuha ka ng pistolang na asyuta. Kaya gito mula sa akong mga kawan ng pulis ang ilang mga armas niyong duha. Animal! Kernel!
Anong giapil ko ninyo kayo, ha? Unsa man yung binuangan ninyong mga pulisa mo? Nakita niyong buot tupat yun na nangundoy! Men! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Mahi ka na si Undoy sa inyong o pusasi si Edgar! Yes, sir! Unsa? Kernel! Unsa yung pusasan? Unsa nang binuanga, Kernel? Men! Sir! Ay, yung ibaabot! No! Yes, sir! Sorry kayo! Animal! Animal! Si Tina! Titin! Sir! Tabangi ko ninyo! May panimuot akong asawa, sir! Tingaling mamiligro diya! Sir! Mabdos niya akong asawa, sir! Maluoy mo, sir! Sir! Animal! Tagtangan ning inyong gipusas na ko! Unsa ning inyong gibuhat, ha? Nahiba mamugkin sa ning inyong giingon ini, ha? Unsa ba yung kusa? Ayaw ba ninyo ingon ini, ha? Mga tabaga ko mo! Ayaw na lang maglihog niya! Ayaw na lihog! Kernel Binoyok! Unsa ning binuang, ha? Kernel? Buot tungpat yun ining undoy! Ngano ako may gipusasan o gikarga ninyo inyong sakyanan? Sorry, Sir Regner. Dugay na mong under surveillance. Og may pending ming warrant of arrest nimo og sa imong amahan nga si Don Solatorio. Tungod sa inyong kalamigitan sa pagpamaligya og drugas dinis ato og sa tibuok probinsya. Unsa? Unsa ko nag imong ipanulti? At tubangan na lang ang inyong kaso ni Don Solatorio, sir. Og ang imong sakop nga misuka na sa tanan og saksi gyud batok nimo. Unsay sakop, ha? Naghimo-himo mong istorya? Naray mo mga sakop og sinaligan, Sir Regner. Naa sa imong likod og piusasan. Nakuhaan gyud namo siyag mga ebidensya. Dong Regner? Animal! Blas! Ikaw! Dong Regner? Sorry! Ba't yun ko ikaw, Blas? Bugin niyo! Bugin niyo! Bugin! Ayaw! Ay, salamat in taon nga way daw tang hitabo ninyo, Titina. Undoy. Bitaw, Undoy, Titina. Kaginawa ko. Kakuyaw da ni Regner Uplas. Tango, nagningkurso na ay uksiyabo. Kisay magdahong ni Imon, nang akang. Nabuday ni sikretong pangita nila ni Regner ug sa iyang amahan nga si Don Salatorio. Manggiloy ang Ginoolen. Wa gid siya motugot nga mamong sila si Maakang ug Paimon. Wa pa tay laing gisalikan. Siya ra gyud. Kuno pa'y Ginoo. Unsa kay naitabo taon? Undoy. Titin. Salamat ang Ginoo kay gilikay mo sa dautan. Ug wa usab makapatay si Undoy. Wa mi pasakti si Undoy sa Ginoolen eh. Di mahubit sa pong akong pasalamat sa Ginoo. O ang naitabo taon. Ang limutan pa itong higayon na nga gigukod ako sa plas o pinuti. Ug sa diyan sang ikatubang og kaengkwentro na ko sa Regner. Oh, kadiyot. Wa lagi sa tatay Usting. Oh, bitaw. Hayon din sa tatay. Ay, ito sa ilang turada. Magpalit ko sa kaupat ka galon nga to ba og pirek-pirek. Kay mag-celebrate ko numi. Mao ba pa mo? Upat gyud ka galon pa. Lumos mo na pa. Inom pa ng upat ka galon mon. May pag mag-apil na lang si Usting og sabon. Ha? Para unsaon ang sabon ka? Para unsa man din ang upat ka galon nga to ba? Unya napay pirit-pirit. Ini para kaligo na na. Bitaw pa. Ay, para ato magutong tanan. Kitang tanan ang mag-inom. Kay kadaugan is natong tanan man sab. Nay Iman, pwede ko mo apil sa ino. Wala. Ni anak ko sa eskwela ay. Dali ko wala. Dol diri. Kanina ra ka diya. Dali kay misa ra ka nako. Ala, Usay halaway, ha? Hoy, wala, marika. Da, Mayra. Nagpagamit bitaw kang Regner. Pago na nimo. Raymond! Pre! Diyan ako, pre! Diyan ako upat galon nga og kining pirik-pirik! Lupan ng tatay niyo na! Sa direk ate og direk kanur ay. Kinsa man na sila. Kuan ma'am, kauban na nako sa buhat sa entablado mo akal. Dayon mi direk. Dali ka toy. Dali ka do dali mo. Mag-variety show ta. Introduce sa nako nga akong kaugalingon, ha? Ako si Atoy, ang direktor ni Undoy. O ato
ato siyang sugaton sa masipang pakpak. Ang best actor o best singer sa mong grupo sa entablado. Si Undoy. Pasahe, Maestro Osling. Tayo, stay. Ibta ng imong hatay. Ibot pa ko kung tampik. Ibta ng imong hatay. Ay, para imo ri doyo sa staff. Salamat kayo. Dili katoy, ha? Dili ko maestro, ha? Dili katoy. Maumaor tingog ni Blas na. Maumaor jud. Talistar ko, ha? Dili na si Balas. Dili, oy. Dili katoy na. Maulit na mo direkto sa among shooting o sa among sa stage road. Atay. Oo. Tay, sige na, tay. Mukanta ko, tay. Pasahi, tay. Katong kanta na ko nga. Gugmang na kong mata. Ano original na tunog yan? Okay. Day, titin na. Kita rin may bawaan ni Day, ha? Kala na ni. Larga, tay. Kana, tay. Highball, tay. Larga. Sa tuod, ikaw, inday. Ako nang naasawa. Daghan paghihapon ang nagtinguhang mailog ka. Nabala ka kining dughan nga simba kong imong biyaan. Kay bugtong kong bahandi kini lamang kabuotan. Matod nila ang gugmabuta, wa mo makita king hitsura. Kay gwapa og sexy ka, wanay kwintang kamaldita. Kibi-ay ako nila, basin ko no gilumay ka. Kay nganong nabutaan ka, di katuho ang naangkon ka. Sumagot ka sa masipang pakpak ang asawa ni Undoy, si Titina! Giday. Apan ligdong ang akong gugma, ayaw kahadlok na biyaan ka. Alright. Bahir ang tsura, apan pinangga tagi hapon ka. Limbawat balhibo ko Ang mata perting budlata, napay ilong hastang pislata. Aspa, no? May ngabil nga naglambi pa, ambot bauy gigugma ka. Madunil ang gugma buta, apalahi ining ako kay di ako buta. Ang gugma ko dakog mata, di madali bisan gwapo pa. Mayutan o makortahan siya, putli kining pagbatia. Di mahaylog bisag unsa, isaad kong unungan ta. Kung may gubat managuta, kung may linog managanta, sa kalami magsahuna. Maukini ang akong gugma, ang gumang dakog mata. Pagkausa ko ninyo din mubayad ko bisag pilay kandidat ninyo din Ay! Buhay ko ninyo! Buhay ko ninyo! Si Daddy Solatorio! Siya ka rin kipusasan o kita sa mga pulis! Ihatagin mo! Daddy Solatorio! Hoy! Kami ang sildaro na magkumpara silang doon. Daddy! Rigner na lang! Agoy! Let's go. Daddy Solatorio! Buti masabuti ni! Giraid ang atong bansyon, Rigner. Kung daghan silang nakuha ng drugs o mga armas sa ako. No! Hey. Dili ka! Ay, nag-animal ka, Blas. Siya mo'y nakaamong na to ini. Ug ang danghag ni mo mga sakop. Sila! Gilain nila og silda si Blasdad. Rigner! Rigner, may piyansa ang kaso nga atong giatubag. Murag ani na tawag nga mapay din. No, God! No! Dili ko makatungkot, anak! No! Blast! Inom tamas, ginawa. Mam.
Okay, Andoy, ikaw lang sige sulti kay kainom ko. Ayan. Imo man din. Ibalihon sa dako. Ako sang introduce inyo ang akong mga kaigalaan nga bigitan direktor. Og artista tablado, si Direk Atoy Dalikdik. Si Direktor Boy Marquez. Boy Marquez, no? Punta na may Boy Marquez dahil. Okay na, may Ginoo Video Bastos. Si Direk Kanor Magkiyod. Kalino lang daan, bastos lang daan. Ay, direk. Unsa man to istorya lang dudugan na may lihi kuno kasbugan. Porma gyud kuno dila. Suman. Direk, porma gyud dila. Ibong bitaw ko sa direk kay mo kalit lang gigilok. Tingali Manila, tingali ni. Mo nang tan-aw ko lipiwas ko bugan direk tarawan direk. Tarawan direk. Mura kita, nagpista rong gabi una dinis ato doy. Lingaw kayo ang tanan. Tungod kay ni ay mo makaubang artista sa entablado. Og mas buntag ba. Am simbat ha, kitang tanan manimbat pa salamat sa Ginoo day. Manimbat kitang tanan ha. Mao gina importante doy. Abi ni mo day. Hindi hitop man akong kalipay day nga sa katapusan. Wa nagi magsamok sa atong gugma. Malipayo na kita singpit. Wa na sir. Na priso na uban siyang daddy sulatoryo niya. Ampo lang nato sa sila day. Basin pa lang nga sa ilang nahimong pagpamaligya droga sa atong kasilinganan o makaguba sa ugma sa atong kabatan-unan. Kaluyan gyapon sila sa Ginoo. Manulsol sila sa mga sang ilang nahimo. Oy. Doy. On sa mga mura mo kagagupot sa mga nagpundok. Ginoo ko. Ngano ka? Ngano ma? Hindi pa ingon din eskwela doy. Eskwela? Day, Tintin! Doy! Ngano? Ha? Inyoy, kay dili na gyud mapugan sini ng akang silas noy imon ug noy usting. Nagaaway. Unsa? Ginoo ko doy. Sila subagay sila wala? Wala pa noon. Lain man ang pagi silang away, day. Nagsinigaay sila sa mata. Nagbinilaay o nagpinikoto. Pangas ka! Unsa? Bisan tuod ikaw inday o ako nang naasawa. Og dinhi mga higala natapos na gyud ang inyong mamingawon nga sugilanon ni Ondoy og Titina nga nag-uluhan. Ang gugmang buta, dako og mata. Ang atong team song komposisyon ni Glenn Pino ug ganhi nahimong team song sa teleserye sa CCTN Channel 47. Giawit ni Glenn Pino mismo og Melinda Lapingaw nga pulos sa taga Lapu-Lapu City. Manghinaot mi nga bisan sa kadaghan sa ato mga problema nga giatubang sa kinabuhi. Nga bisan gamay baka nakahatag mig kalingawan og pagtulunan diha ninyong among mga suki ug kayong tigpaminaw. Nga maghatag man lang og kahupayan ining tanan. Og di gyud ta malimot ha. Love God above all gyud. Kay wa gyud tay mahimo kun wa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Pero sa dili pahingpit nga manamilit, aniya ang mga artista nga may kumbati gyud og maayo aron mapaabot diha kaninyo ang inyong gilauman gikan namo. Sa papel ni Ondoy, Alan Gulyat na Kurda, Titina, Carol Marie Hikain, Rigner, Jeffrey Gabunada, Osting, Gili Dilmar, Imon, Inday Bambina, Kuala, Marites Albores, Blas, June Pohanes, Lenny, Miss I Ingrid Vertudaso, Don Solatorio, June Gomez, og inabagan ning musunod Jaylee Haka o Jennifer Dato Minyosa. Kining maong sugilanon gisuwat ni Glenn Pino, spinner Ariel Mancao, audio editor Lloyd Gabiana, soundman June Pohanes, ug sa atong direksyon Dino Inday Bambina Eliseo. Hangtod usab nga sugilanon ug daghang salamat sa pagpakiguban kanamo. Kining maong sugilanon dalit kanato sa RMN Drama. Moto mga listeners, ang katapusang sumpay. Unya, ang atong drama nga ipuli katong kuan. Ikaw ang akong kinabuhi mga listeners, no? Magsugod na po ta sa part 1. Nya, kuan. Mag-shout out na po tagbalik ato magkuan ta sa intro vlog sa part 1 ato, no? Katong mga karaang listeners nato pod, no?
Na pwede na sa nagbalik-balik ko na kung nagbasa para basi naguban wala pa paminaw no sa katapusang sumpay no. Muna nga basahon na po ito ibalik. No? Okay mga ka-listeners, di na ako pala biyag taas ng istorya kay kanang mga pis ata. Hapit na udto, ngapi gapon. Thank you mga ka-listeners. O sige po, namping mo kanunay no. God bless na itong tanan.